Panaad ug ubang aktibidad alang sa Semana Santa gibawal sa Cagayan de Oro City subay sa executive order nga gipagawas sa lokal nga kagamhanan. Ani ang report. Niadtong Biyernes, nahimo pa niining deboto nga si Cheche Pagaspas uban ang iyang mga higala ang pagtabok sa Siyam ka Sapa aron makasaka sa Guadalupe Shrine aron magampo isip pagtuman sa ilang panaad. Alang kang Cheche, dako ang iyang pagpasalamat sa Our Lady of Guadalupe, labi pa nga gitabangan siya niini kaniadto nga makapasar sa board exam. Tsada ang pamati diri pag makanaog na kamurag mugaan imong dughan ba. Marilis nimo tanan nimong gusto istorya sa Ginoo. Karon, dili na kini mahimo sa ubang deboto tungod sa gipagawas nga executive order sa Cagayan de Oro City LGU nga nagkansela sa pipila ka aktibidad sa Semana Santa sama na lamang sa panaad. Nagbuntar na og mga checkpoint ilabi na sa mga lugar kung asa adunay mga relihiyosong panagtapo kaniadto sama sa Malasag area, Camarahan Ridge, Guadalupe Shrine ug uban pang lugar. Gani sirado na karon ang Birheng Medalya Milagrosa sa Malasag Barangay Kugman. Samtang ang dalan padulong sa Guadalupe Shrine gipasarada na sab sa publiko gikan Marso 27 hangtod Abril 4. Pagpasabot sa LGU, ngailang gipagawas ang mong kamanduan aron mapugnan ang pagkailap sa COVID-19 sa syudad. Sanglit ilahan ng gilauman ang pagdagsa sa mga deboto. Lakip sa ilahang gibawalan nga mag-operate ang mga beach resort kung asa nalakip na kini sa tradisyon sa Pilipino nga mga ligo og dagat matag mahal na adlaw. At the same time, gibawal pagyapon ang pagligo sa mga suba ug mga sapa. Kay last year nahitabo, sirado ang mga dagat, dito nino nagpiknik atong mga kaigsuunan sa mga suba ug mga sapa. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.